Hoy mga gipangguni-guni. O balik ko ninyo ato ang i-prank ako ang mga ang duha na og artista na si Tikoy ug si Nicole. So gani gi-chat na ako sila. Ay gabi pa din ako sila gi-chat na mag-story ta dito, story ta dito dapat sa mo Sa puro-puro kay nata important na istoryahan ta ano to kung unsay reaction nila. Ako sa atikon ba na ibaligi ang page kung unsay reaction nila. Tara, let's go. Na diri pa dulong. Go. Nana si Nicole. Wala lagi si Kuan, Tikoy. Wala lagi si Tikoy. Siya ra lagi isa. Ato ay Kuan, sabi nato maklaro ang Kuan. Di nato ipaklaro ang kamera. Ano ipaklaro? Ano? Ikaw ra lagi. Asa rin si Kuan, Tikoy? Ikalintura pa man to. Ha? Ikalintura kung mauli eh. Kantura paghapon? Dili ko yun pa niya. Matawag mo mo. Mag-meeting ta. Saon siya. Ako ingon sa inyo ha. Unsa na? Sana agud eh. Kuma si Tikoy, ikaw ra akong ingnan. Ikalintura galing bayot no. Kantura siya? Uy, wala pa man gyapon na uli. Ha? Wala para uli eh ang bayot. Apa na ulian? Kuan ba, Nicole? Ako ibaligya na ang kuan na to. Isa. Ato ang page. Pizza. Page ba? Itong page, ito na ibaligya. Baboy. Dili, feeds! Kasi baboy. Unsa gani no? Page! Sa atong kuan. Sonsa? Ginuam mo kada kanyo. Nay, gusto mo palit. Ay baligya man nimo. Ibaligya na to kay murag kapoy mo kung mag-vlog, uy. Mo na ito yun na may patawag minimo. Oh, Yang man nimo ibaligya nimo yan ro kay kami unsa mo ana ibaligya nimo. ibaligya na to kay pait na matibird. Right gyapon. Namay mo palit good. Eh sigara-gara ra pa niyang. Nalagi mo palit. Ginuam mo mga ba? 100,000. 100,000? Oh, Pag sure oy. malagi. Nya mo kuan ibligya na dayon nimo. Oh, ibaligya na to kay dako na ba kay 100,000 no, sayang pug kayo. Nya nang 100,000 isa kaagi na wala na. Negosyo. Naman may bahin pod sa 100,000. Pila pa imong ibahin sa amo ah. Ikaw kay pwede ra ta kabahinan og kuan sa 100,000, mga 5,000 okay ra. 5,000 gihapon. Nauna ha, dugay pa ako nakantos ano ato. Kuan sa vlog niya 5,000 rin. Ya pa ano yung paliga pa niya, di mo sa pati bahala ka diha. 5,000 lang gud kay para napo kay pangkuan. Kasi may mo na ko na 5,000 karong panahon na. Nawan mo eh. Sige na, uy. Baligyan lagi na to. Huwag makabuot, kaya ako may admin. Yeah. Huwag magbuot, baligyan ako ang page. Lawas sa mo ay magbuot. Ay sa liga kay imo ikaw ang admin niya, di na lang ko nimo pa ako anon. Oh. Ako ang masunod, mo nang ibaligyan ako, ugma na, bayaran na ugma. O sa tanan bitaw, ikaw bitaw ang nasunod kung sa imong ipapat sa mo, among buhaton. Kano sa amang gud mining siupak sa imo ba? Mo gahin no. Unya karon alisod pud kaayo baligyan nimo na. Nya Baligyan Nicole ka nagpait ng Matibirds. kapag kapila magpait pa niya, mingon ka sa kuha 5,000 ang kuha, kaduway-duway na kung naghago na sa imo ha. 5,000 ra, bahala ka diha. Suluhan ng 5,000 nimo diha oy. Uy. Ano yung makasagot? Nicole, i-back out ang buang. Ha? Ano man? Kalain ni Nicole. Uy. Uy. Uy, Nicole. Scammer. Kami dapat ginawa nimo no. It's a scammer. Ginawa ba nimo? Scammer. Ayo pa Scammer dyan daw ka sila. kaya lalim na. Ha? Dawat ang 5,000. Uy, kaysa tatagaan. Gusto ni mo. Suluhan na lang nga nimo. Gusto ni mo na tatagaan. It's a prank. Ang prank gihapon. Kaya magpalapit It's a mo. prank. Kuan ba? Pagay na scammer. Pagkaro ba? Lagot na rin siya ko ha. Sinipir. Scammer. Ay, sa video-videohan nga. Scammer. Yawa na video na siya. Kasi video niya. Imo na yung video na. Na-prank siya. Na-prank ang patay. Adlo ka na 5,000 riya.
ang kina. 5,000 ko.